Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Gipangita ni Felipe si Nathaniel o giingnan. Gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Nathaniel. Ngari og tan-aw, mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog gikan sa langit ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan ni si San Juan man sa igasuwat kuno ani sa gipadayag nga nakita niya ang bag-ong Jerusalem. Ang bag-ong Jerusalem naggilak-gilak sa iyang katahom niya, murag kunog na ay murag silaw o murag bildo ba ang iyang kuan, ang iyang palibot o ang iyang naong. Ganahan mo sud anang klasiha sa syudad? O di mo ganahan? Abang magilak-gilak ba, murag bulawan niya, purting nindota gid sa mga suga o sa iyang kolor. Ganahan mo ana? Maramang mugway klaro. Ang mga apostoles tungod aning maong mga pagtulunan ni Kristo, kay matud pasad ni Kristo diri, musunod mo nako, makakita niya mo nga ang langit maabli niya, ang mga anghel magsaka kanaog sa anak sa tao. Nduta ka no? Karon ba maabli ng atong atop niya, magsaka kanaog ang mga anghel, ngari naman, ngadto naman, ana, di lang nako kay ari lang diri kay Ginoo. Ganahan mo tanaw. So daghana ka manimba dinhi, bisag pandemic pa siguro, basta mo naay mo ingon nga kada misang padersiano sa kuan San Vicente magsaka kanaog ang mga anghel, purti tingaling daghana mga anhi no? Kay mo tanaw ba? Niya magsigig pa picture ang mga anghel, magkuang-kuang ba, magkanang sa kana, waki-waki ba, magana-ana. So daghana ka mga anhi, kay ganahan mata mo tanaw ana. Oh. Pero makakita biya gid ta ana. Asa man na ipakita sa Ginoo? Dili sa public. Kung dili diha sa kasing-kasing sa motuo niya. Ang kasing-kasing nato kung puy-an na Ginoo, daghan kay tag makita nga mga nindot nga butang. Pero kang atong kasing-kasing puy-an gani sa yawa,
pulos-pulos gyud dautan ang atong makita. No, mao na siya. Mao na depende na sa mosunod sa Ginoo. Ikaw gusto ko mo tan-aw, Pader. Pareha bitaw sa pagpakita sa Our Lady of Fatima, ang nakakita ra gyud, nakanang klaro gyud nilang nakita kadtong tulo ka bata. Kisingan ato? Magani mo kayo mao. Duha ka babae ug usa ka laki. Santo si Juana, si Melissa, ug si Bernardo. Kisa to? Jacinta, si Lucia, ug si Francisco. Mao na sila gipakitaan. Ngano man ang ilang kasing-kasing yano, putli. Si Kuansad sa Lourdes, kinsa mo sa tuig gipakitaan? Kay ba kay mo Bernadette. Sa Simala, kinsa gipakitaan? Ang mga munghi. Mao na ang pasabot nako, depende na sa kasing-kasing. Karon ka mo din nanimba, apil nako. Kakita mo nga naabli ang langit, nya na mga anghel nagsaka kanaog. Kinsay nakakita na dinhi. Tas kamot. Mauna. Kaya nga puyo sa tong kasing-kasing. Nya kanus aman puyan sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Kanus aman kung duna natay gitawag og gugma sa pagpakamatay para sa atong gituuhan. Kana bang gugma sa pagpakamatay sama sa gibati ni Pedro Calungsod, ni Lorenzo Ruiz, ni Bartolome ug sa ubang mga apostoles. Gibati nila nga pakamatian ko ni kaning pulong sa Ginoo. Pakamatian ko ni. At tingin ninyo sa inyong pamilya, kamong banag asawa, unsa may pulong sa Ginoo nga sentro anang inyong panagtipon. Kay bao mo? Sa kasakit o sa kalipay, sa patong sumpay? Sa sakit o sa maayong panglawas, sa kahamugaway o sa kapitos, hangtod ang kamatayon. Sa to? Mabulag ka na to. Yan, higugma mo ana, ang mga pulunga. Kamurong ng mga nangaminyo. Pakamatay. Tanawa, di ba? Ug doon na kay commitment nga, kining akong bana, pakamatyan ko gyud ni. Nya, moingon sa dang bana, kining akong asawa, patyon ko gyud ni. Adi, pakamatyan ko gyud ni. Lahi kag makita sa imong bana, lahi sa kag makita sa imong asawa. Pras na ako sad, pare, mingon sa kob, kining akong parokya, pakamatyan ko gyud ni. Lahi sa kog makita sa akong mga parishioners. Pero mingon gani kob, kining akong parokya, pangwartahan ko gyud ni. Lahi sa kog makita. Kamo sad, mingon sad mo, kining pariab. Saan? Pakamatyan ko gyud ni. Lahi sad mo og mabati nako. Di ba? Pero magsigi gini kayo, kining paria, magsigi lanig pangigo siyang wali. Igabuti mo rin, niya nasa ay nagsugod, nasa pangigo. Ay, mau ginaiya, kural, kabit. Mau na ginayang balik-balikon. Dili ka na makita og nindot. Kaya ang nasa imong kasing-kasing, ang garbo man, nagsigi na malakag criticize. Mau na ang mga pari, panahon nga nagpakita ang birhen sa lain-laing higayon, kasagaran yung dili kakita ang mga pari ug obispo magsigig question agi pang preso mga itong mga bata gani murag gipreso unto sila kay naglagot sila sige mo panabian katubitang pagpakita sa birhen sa Guadalupe dito sa Tipiak birhen ba sa Guadalupe ba tos Mexico katumantong Indian nga ignorante ignaong si na to Juan Diego mao mo ito'y ipakitaan oy what to who is obispo hapit man ganito ipadakop sa iyang mga guard
Kamo, mutuo mo na ako ron. Nga moingon ko nga, ang langit maabli basta musimba mo. Ha? O niya, inig, simba ninyo, maabli ang langit, pero way anghel. Kano sa man ay anghel? Kung mupalit mong slat sa kapilinha. Nya, mas daghan imong palit mong slat, mas dagang anghel imong makitaan. Tuo mo na. Nabi tayo ni Tix na ko karon, pader pila na lay balanse sa karon ba buntag sa pila na lay balanse pader sa kana ganing pila na lay kuwang pila na lay kuwang sa imong gipamaligya nga slat para anang sa birhen nga chapel kanang kapilinha. Ingon ko wa mo ko kibaw pero gahapon kuan man to mga 20 pila to gahapon 27 pa man to, no? Ana? Nako mga 27,000. Ingon siya nga, basig sunod simana pader, bahiran ko na tanan. Nako, nakasabot baka na siya nga 27,000 slots. O basig 27,000 ray yung nasabtan. Nakasabot, ana? 27,000 slots. Niya, bahiran ko niya tanan. Astag bahiran, no? Wa na ko ibaligya sunod simana. Nya karon kuha naman ning atong nahalin 2,752 26,748 na lang ang nahibilin. Mao ni akong ipapakyaw niya ugma. Nya pila may kantidad ani? Sus, grabe ano? 26,748. Astag na imuhatag ano? Nakawa. Oy, purting daghanang maka-afford ani. Usahay gani sinsiyo rani. Naay mga Filipinos nga kaning ni ang kantidara sinsiyo rani. Pero nganong mura magdako ra gyud kaayo kun atong ihatag kay ang kasing-kasing wa mahasintros Ginoo. Pero sa nahasintros Ginoo, ang kantidad nga gibiyaan ni St. Francis of Assisi sobra kaayo ani. Hasta gani ang gibiyaan nga bahandi ni San Roque sobra kaayo ani. Ang gibiyaan sang bahandi ni Mother Teresa of Calcutta harod kadto ra yung $2 boy iyang bawnon sobra kaayo ani. Ang gibiyaan ni Lorenzo Ruiz, anak, asawa og ilang bahandi sobra kaayo ani. Di ba? Ang butos Pedro Calungsod kay umunta hibaw kinsa gyud tinuod nga kaliwat ato, dato baka to or gipunit ra to dias daplin pareha ni mga bata dinhi maglakaw-lakaw nya paglakaw pare kuyog tadong kuyog ra sad ngadto basin tingali. Pero ang kinabuhi sad nga giula ni Pedro Calungsod sobra sad aning kantidara. Gamay ra kay ning kantidara sa mga taong nahigugmas Ginoo. Di ba? Mga batanang nakaingon ko, pisag ugma dayon, hurot na ni. Ang kuya mo ingon sad mo, kamo lang mga pari, pader, gamay ra kay na sa inyong kulikta. Na ini hatag na ako, mura mo ni siya og lawyer, nakusog sad mo analyze ba? Ingon siya, pader, the only man kana sa Asia, the only in the Philippines, pila man kabuok parokya dinhi sa Asia na Katoliko. Pila man mo kabuk pari dinhi sa Pilipinas ug kamo na lang dai magtampo-tampo ana. Ingon ko, Brad, ay lamig ko ana, ay lamig atakiha. Inako kada manggod parokya na ikaw galingong panginahanglan. Niya kun ingnon nimo ang mga pari nga kanang inyong kolekta itampo na diri kay mahurot ra dayon naa man sa sila ilang project. Maingon sa to sila, ang amo di ay. Pero natugod naman tayo project din naatay ato Dip ani mahurot kaning tanan nato dinhing mga himuonon nga proyekto para aning atong parokya. Dip ani matagbaw bisan pag ingnon natong 50 million. Kini nga to bang tukuronon pa ba? Di pa ni matagbaw bisag ingnon pa natong 50 million Pero atong gisakripisyo na di sa taron mag-project. Ato usang tabangan ang Archdiocese. O di ba nindot, no? Pastilan og ang 170 ka parokya sa Archdiocese of Cebu
mga 170 man ni kaparokya, pastilag mo buhat ani no? Di mo ka-imagine? Oh, kay garbo gunis Archdiocese, legacy gunis Archdiocese, nga ikaupat nga replika sa kapilinha dito sa Portugal, sa Cuba de area, ni agitukod sa Archdiocese of Cebu, representing the whole Asian countries. Kadako aning garbo, no? Pero mahimo ra gid ni kung ang mga kasing-kasing nato itukmod na sa gugma nato sa Ginoo. Kay bisan gani ang mga pari sa panahon ni Jesus wa kakita sa Ginoo diha ni Jesus. Si Nathaniel mausad kay kuan man ni siya, Israelita man ni siya, nagsigi manigbasa sa Bible. Sa sige niyang basa sa Bible, ang nisod siyang kasing-kasing is knowledge of the Bible. Knowledge ba? Human capacity. Nya tungod sa iyang knowledge sa Bible nga ang Mesiyas magikan didto sa Jerusalem or sa Bethlehem, wa siya motuo dayon pag-ingon kaning Mesiyas gikan sa Nazaret. Siya ha? Nazaret. Naabagoy Mesiyas nga magikan og Nazaret. Unsa may gihimo ni Philip, ingos Philip, ay lang kog lalisa. Adto alam tan-awa dito, come and see. Ikay kuan adto. Si Jesus ning hatag dayon og pasiuna. So hala, ikaw ni Lord, ikaw ang hari sa Israel, wa day ka magikas Bethlehem, di aday ka diri sa Nazaret. Nituo dayon siya, giwagtang niya ang iyang pagtuon. Ngano man, kuwang mangguning atong tuon. Kanibang atong pagtuon ba kuwang? Si Jesus natao sa Bethlehem, kay kaliwat ni David si Jose. Dito siya natao sa Bethlehem, walay nakabantay. Ngano man, dito mas pasungan na tao. Nya gilutos man sang Herodes ang mga bata, nahabakwit-bakwit ngadto sa Egypt, nabakwit ngadto sa Nazaret. Dito na sila gapuyo. Kay di naman dito patio ni Herodes ang taga Nazaret, ang kadto mang naas Bethlehem. Nahalangyaw sila sa Nazaret. Mo ditong nahimo siyang Nasorian. Naamang gyapon na sa propeta Nasorian, Nazaretnon. Nagikan to. Pero wa na ni maabot sa study ni Nathaniel. Ang iya ni experience siya sa presence sa Ginoo. So kung niya na ang presensya sa Ginoo nato, mawagtang ning tanan natong knowledge, mailisan og wisdom. Mo nang mura na kag makaingon, nabuang na siya. Nganong gibiyaan ko taon na niya? Pagbiya bitaw nako sa kontrabaho sa land bank, nibiya ko dito. Nya gikan sa akong pagka mag-uuma o pagkakargador, naghanjong nakaingon, biyaan na nimong trabaho kadaghang nangitag trabaho karon, pila ka libo nangita niya ikaw na nakay posisyon diya, imo pag yung biyaan na yabag man tingali ka. Ingnan ko. Tanawa karon. Tanawa. Nindog na ta. Mga igsuon, sa pagpasidungog nato nining apostol nga si Nathaniel, masaligon usab kitang mudangop sa Ginoo sa mapaubsanon nga kasing-kasing ug muingon, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga espirituhanong mga kalihukan nga maoy nagbuhong sa pagtuo sa katawhan sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga naghupot og buhatang pampubliko nga magmatinud-anon sila sa ilang katungdanan, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan mga muyo kita sa Ginoo Amahan, dungga ang among pangamuyo. alang sa sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar mga muyo kita sa Ginoo Amahan, dungga ang among pangamuyo. alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy mga muyo kita sa Ginoo Amahan, dungga ang among pangamuyo. alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot mga muyo kita sa Ginoo Amahan, dungga ang among pangamuyo. alang sa kapahulayang dayon sa mga magtutuong mihalina mga muyo kita sa Ginoo Amahan, dungga ang among pangamuyo. Maaghop og mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pag-ampo diha sa pangama ni San Bartolome imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.